Ay, nung ikaw tong gapangita og bata-bata diri no? Oo, ako to nga oh. Oh, halan pa ko dito sa Carolan. Oo, tapos? Musulod unta kog trabaho nimo. Maobra ka sa kon? Oo. Oh, pwede man to, pero suludan na kay maniaga ta. Gutom lagi ko. Mukaon bitaw. Makaon ta eh. Nagutom ka na gali? Kaon ta eh. May pagkaon di. Anong pa ka mo kunin magtae nga? Igutom ko pa ka na magtae sa mako iro. Ano ka to? Makaon ta lang kanon la. Tabla. Kuno mukaon mo ko tag tabla. Ay di ko ganan nga. Anay ra man ang mukaog tabla. Makaon ta kanon to, makaon ta. Nagutom ka di ba? Oo, mukaon ko. Kay kaon ta. Di, kaon ta, dugay mo yada. Dahil bila. Ay. Rosa, ulat. Wala ka mo nang guro ka pa niyaga? Wala pa lagi? Wala pa? Wala pa. Yung niyaga ta eh. Ariyo ka nuno. Kain na po do. Pwede ko kasara. Magloadaan makuhaan ni ma. Ano nga bata yo? Pabudlay mo ni mangita ta tao-tao nga si Buano. Di ay kahit hindi. Mukaon ko nung og kanon no. O gani. Napakanon ko ni magtae. Asan pagig tabla unsa naman na? Nausa.